Pagtarong mo. Ay sa'yo pangunit ba? Kaya matumba tao? Ay mga bayhana ron. Takpan di ko ani ron ba? Unsam ni sila Nahubog man ni sila Pag dili ko niya tuon dito, ako pa'y makuanan. Sige lang, tulong ko ni balag hubog ni sila Ano ni si Jimmy Gaya po daan yung tawanan dagan kiglamok diri ba Hindi jud ko ni sugto ni si Jimmy Bugnak ba? Gaya po ni mo naabot Jimmy Awa lagi, hubog jud lagi Ang sana ni bihana ni. Usakin ako be, katugon na kay ko ba? Asa makadagubog-hubog anong dali makasdara na mahiga na? Dito. Dito Dali Jimmy. Asa man ka man? Asa man duwa? Ilakaw na ito rito. Hindi si makanidas dala na. Katugon na kay ko, ako na lagi balikan pag dali ba? Tara. Hubog lagi mo yan, kabulong manguli lagi ba? Tawa Jimmy be. Katumba ta pag-init, sakay. Magtarong sakay ba? Pagbulit lang, mahulog ka. Magtarong sakay ba? Mahulog ka niya. Naghanap, hindi mo ko ano Sakay na ba? Magtarong sakay ba? Mababa sa ko Jimmy B, matulog ko Jimmy. Pagtarog lingkod na ba? Kaya mahulog ka niya. Ako yung makasama siyang mama mo. Matulog sa ko ba? Ano nagbugubog ang pugka? Sama na Pagtarog sakay ba? Kaya matumba daw. Kalaki mo. Asa na si Jimmy Dugay gani kaayo na. Si Cindy dito. Pangit na niya ikuha lagi. Magdidyo ko na asugtong si Jimmy ba? Ha? Kisa si Jimmy sa mo, ha? Nangyab mo na siya na ako. Ha? Nangayat mo na si Jimmy sa kuha. Nangyab mo na siya sa kuha. Sige lang. Sige na. Asa si Jimmy ba? Asa si Jimmy? Alik na Grace. Dito. Asa si Jimmy? Bakit ano dito mga tao? Saan na po iingon na? Ha? Asa naman ni si Jimmy? Uy. Asa si Jimmy ba? Imong chilit. Dito na Grace. Jim? Ano? Dugay man kayo ka. Asa mamugikan? Ay, pangugoday. Isa man na ay. Ay, anong dugay man kay ka? Ay, kagikan. Ay, sige, kuan kay mga ubog mo ba? Pagkuyo mo ba? Ubog mo, pagkuyo mo. Hubog ka? Kung may ubog, magsige kag pangguan, pagunit. Puyo, diaper. Abaya mo mga ayaw kasabo tayo. Ha? Biyan to. Unsay way ayo. Ay, masabak ko eh. Kasi musabak ka mo sa likod. Hoy, wala na sabak. Di man ta paigo ya punta di. Sige na. Oh, magisin ako sa nina. Sabak day. Ha? Panguan day. Nalabi kayo masabak ko. Ayaw, sige, sabak-sabak ba? Sakay, sabak. Kubi kayo masakay, kubi. O pagire mo bakit matumba ta? Ha? Isa-isa ha. Isag sakay day. Ay si mogliyok bakit mo sakay oh. Sakay na ko ba? Ayaw na sakay. Sige, sakay. Na pagbaktas dito ka. Baktas. Sa manibayhana, magsakay sa Hoy! Di mo to gamay kay dugot Hoy, kayo. ganun magsamak-samak makadira. Sige, nagot tayo nakakuha naman ko. Diyan ka day. Asa mo ko magsakay? Pagtaro mo sakay ba? Saan nga ba? Pagin day. Pagtaro mo. Kasi ang pangunit ba kay matumba tao? Di mo ka kuan oy. Tira day, gunit. Ha? Ay mo si kuan ba? Ba, matagok ka day. Pagtaro mo sakay ba para di mo mahulog sa mga bataan. Araw ko magsakay ba? Awa, di amo ndaro mo to. Wada ko day, bi. Asa ba kay mandaro tong motor? Igwad. Iyo pa nang Ayaw ba? Ay, sige, igwad rin ba? Sakda. Uy. Paghinay mo ba? Pagtaro mo sakay ba? Ay, kumara din ay. Hoy.
ano ka? Pagay ba? Gula tayo, sigurado ka matangak sa Grace ba? Pagtanong gayaan ba? Tarong day. Oh, Asa na pa? pag hinay mo sakay, nana tayo lakwan. Ha? Daw. Nana tayo sa siminto. Tara, tara. Asa ba? Asa, para maangay ta. Naog sa mo, naog sa mo. Isa-isaon ta mo katod. Daw day. Agay. Naog. Isa-isaon ta mo katod. Ha? Ako una din. Ako una. Isa. Ako una, be. Una. Ako una ba? Matumbat ta ba? Matumbat ta. Ako lagi una. Ako yung una misakay, day. Ako na una. Ayun, day. Yung una ba? Uy, ako yung una ba? Ako una nisakay ba? Ako una lagi. Ako yung una, day. Kaon mo kaya kaani. Eh, Tara na, Jimmy. Tara na, Jimmy. Eh, driving na na, Jimmy. Uy, ayaw daw. Una, ako una. Tara, Jimmy. isa may una-una ko sa iyo. Go. Oh, Ako una, ang hindi ako sinina ba? Pag hinay mo. Ay, ako una. Ay, ako una. Ako una. Oh, kaway driver ng motor. Ay, lagi una. Ako yung una ba? Baklan na rin yun para maangay. Huwag mo sakay. Bisang isa ha. Ako na, day. Huwag mo sakay lagi. Huwag mo sakay. Baka mo na mo. Nahulog. Huwag mo sakay ba? Wala na susi. Di na makuan. Huwag gasolina. Tara. Magbaklan tayo. Ako na yung agad tayo. Tara. Tara. Day, una, day. Tara ba? Di ba na motor kay una na? Pagtaro mo kuan ba? Pagtaro mo kuan. Tara. Ayaw. Kasi, baba. Baba, balapoy kay Baklay mo ba? Baklay mo ba? Una kay Midin. Tara na. Tara. Baba. Tara, di amak. Oh. Insa man lang, Baklay day. ba? Anong ninabalong ka? Ana man. Baba, day. Baba. Pagtaro mo baklay. Tara. Baklay mo ito. Ay, na lang ka. Uy, Tara. dili, lagi Jim. Baklay mo ito. Inainag baklay ba? Inainag baklay. Tara ba? Tara. Ihato Tara. na Jim Tara ba? kayo. Day. Tara na. Baklay ta ba? Inainag ta ba? Jim, dili ko ni mo ikuan dun Jim, maghubo ka sa Jim. Kasi kuan ba? Maulaw ba? Tug kaulaw ba? Maghubo ka ka na. Paano? Maulawan ka rin. Ihato dami Jim ba? Yan doon lagi karon. Tara Tara, na. yan doon tika kuna. Tara. Patulog ka sa nang duha di oh. Ayaw. Matulog mo. Di ba mo kabaklay? Di mo kabaklay ah. Bot niyo dai, bahala mo dai. Muna na ko ninyo eh. Pati kapuyan ninyo. Jimmy.